Girilibuhan na sa Police Regional Office 7 ang 5 ka mga pulis sa Police Station 11 sa Cebu City Police Office nga giyong nalambigit sa pagpangidnap og illegal nga pagdetain sa usa ka babaye sa may barangay San Nicolas, Dakbayan sa Sugbo niadtong Setyembre 19 sa miaging tuig. Ang maong babaye giyong gilugos usab sa bata-bata sa mga pulis base sa investigasyon sa National Bureau of Investigation NBI 7. Matod sa spokesperson ni Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Anthony Aberin nga si Police Lieutenant Colonel Gerard Espilare nga human madawat ang findings sa investigasyon sa NBI 7. Sila usab nagpahigayon na sa ilang pakisusi sa maong hitabo. Giangko ni Pilare nga wa sila'y kasayuran kalabot sa maong insidente ni atong Setyembre 19 og nasayod na lang sa giyong gibuhat sa 5 ka mga sakop sa Police Station 11 sa CCPO. Dihang nakakuha na sila og kopya sa findings sa investigasyon sa NBI 7. Nasayran nga ang 5 ka mga pulis nga gireklamo og gipasakaan og kaso sa NBI 7. Mga sakop sa Drug Enforcement Unit kun DEO sa Police Station 11. Kasamtangan silang ipahimutang sa Holding and Accounting Unit sa Cebu City Police Office samtang magpadayon ang investigasyon sa PRO 7. Gipaniguro ni Pilare nga kung mapamatud ang sadan, hayan di gyud magpanuko ang PRO 7 sa pagsangat og kasong administratiba batok sa 5 ka mga pulis. Yes, that is why we are conducting a thorough investigation to check on the probability nga basin og pwede ba na naabay ka lang bigitan ng atong station commander, no? But if you are going to thoroughly read the findings of National Bureau of Investigation, nakabutang dito sa ilang assessment na this act is unauthorized and was done by the personnel alleged in their private capacity. So, of course, no, it is not the policy of the PNP nga mag-abduct, mag-kidnap, or mag-torture. No? It has never been the policy of the PNP. So, tanaw na to nga after we go through the process of investigation, hearing both sides, kung mapamatud-an man gani nga nakasa ang atong kapulisan, dili magdudua ang Pro 7 nga mo hatag og penalty. Base sa 5 ka pahina nga findings sa NBI 7, gingong ang 5 ka mga pulis sa Police Station 11 mihamag sa usa ka panimalay sa may Dan Buntores, Barangay San Nicolas, Dakbayan sa Sugbo niadtong Setyembre 19 tuig 2022. Human niini ilang gidagit ang usa ka babaye nga anaa sa naasoyng panimalay og illegal nga gitanggong sa usa ka apartment haduol rosab sa gipuy-an sa biktima. Gingong gipugos og patugan ang babaye sa mga pulis kinsa ang nalambigit sa ginadling droga sa ilang lugar. Dihang wala siya mabutyag giyong gibunalan ang iyang kamot sa mga pulis lakip na ang iyang tuhod. Samtang naa siya sa kamot sa mga pulis, gingong gihilabtan usab siya sa bata-bata sa mga pulis nga gihinganlan og alias Luis sa wa pabuhi ni anang Setyembre 22. Giyong gipugos usab siya sa pagpagamit og ginadling drogas ni alias Luis sa wa pahilabti. Si Police Colonel Ernio Dalugdog, ang direktor sa Cebu City Police Office, nagdumili lang na pagluwat og pamahayag sa gikalambigitan sa iyang mga sakop. Sanglit aduna na maimbestigasyon kalabot niini. Regarding that matter, I cannot comment on that. I will refer that matter to investigation section for their review and recommendations. And maybe they can give us they can give appropriate actions. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.